Bato, pik. Bato, pik. Pindah seperti. Toy. Kau ni nak kuat. Kuliah ang napildi ya. Bato, pik. Ikaw pilih. Ang kuan dulu. Tidak. Wala pa. Ayo pa. Ay kedo kay una nung mabutangan ang dia. Kasagot sila. Ayan, tikitakan niya ko ako. Bato, pik. Ayay ka. Silang dua. Kana po. Ako naman hinom. Matay ni. Bato, pik. Matay mo lagi toyo. Naninyo ng dua. Luang na ninyo ah. Bato, pik. Hay. Gana ni. Bakit aloy? Bato, pik. Apil di ko. O, kung sa'yo mukha na ni. Bato, pik. Malasa oy. Puno jud. Sakit. Bato pik. Para itan. May bahala na lang yung butang. Patay, balik na sa kuha. Ang daw pinasabok na. Sige. Kaya. Bato pik. Ay tabla. Bitan. Piliti mo eh. Namula na akong dunggan ba? Sige. Nanginit na. Tinawa niya. Bato, pik. Jog-jog sandal. Yan, Goy. Ay, pilit po. Ikaw dari video. Bato, pik. Isa-isa. Yes. Bato, pik. Bam. Bato, pik. Hindi na po, naunsik. Bato, pik. Uy. Ayat. Sisandit. Ayun na. Ano yun? Balas ka sa. Bato, pik. Ayaw. Isumpay na lang, isumpay. Dire. Ikaw dire. Iya. Kaya po Ako dire. pamanday na. Balin na lang siya. Sige. Bato, pik. Sejujur Rui. Kurut ng kano. Masama. Bato, pik. Puno ko aron. Bato, pik. Ah, Tayo jajabon. naman niya. Sabot ko na kasander na. Bato, pik. Kurut ng kano. Ayay ka, murag buwan na may mabutang ka na. Oo. Napildi ko. Iyo mo na tanan. Buwan na tanan. Yung pildi, yung malas ko. Bato, pik. Sus, dire naman po.
Batu, pik. Tuh. Gada po. Tabla na po. Ay, kaya ay, ikaw May mo. ako kay gamay-gamay ra. Iyak. Batu, pik. Wala naman eh. Ah, pa. Naghan na ano eh. Look, lang kayo may. Unlock na wag ay Ilan 10 minutes lang. Batu, pik. Iya tanana. Iya tanan. Iya tanan. Nakabalos-balos lagi yung kasan. Pila ka boss, ya pa. Teka na iya. Aday. Isa. Dua, Nalunggan uyawa. tulo, Wala biyo ko na pila. lima, unom, pito, walo, siyam, Ay, galang. siyam, pulo.